Mga Salmo 59. Luwasa ako gikan sa akong mga kaaway o Dios, panalipdi ako gikan sa mga nakigbatok kanako. Ilikay ako sa daotang mga tawo o sa mga mamumuno. Giatangan ako nila aron patyon, naghiusa ang bangis nga mga tawo aron paghunos sa akong kinabuhi. Bisag wala ako'y sala, usayop o Ginoo, nagdali sila pag-adto sa ilang mga huk-anan. Lihok na o Ginoo, Diyos nga labing gamhanan, o tabangi in taon ako. Pagmata na o tanawa o Diyos sa Israel, o siluti ang mga wala magtuo kanimo. Ayaw kaluy ang mga mabudhion. Mamalik sila inig kagabii, mag-uwang sama sa mga iro samtang magsuloy-suloy og maniid sa syudad. Pamati sa ilang gisulti, ang ilang dila sama sa mga espada diha sa ilang bakba, ug nangutana sila, kinsay makabati kanato? Apan kataw-an mo sila o Ginoo, biay-biayon mo ang tanang kanasuran, misalig ako sa imong gahom, ug ikaw ang akong dalangpanan o Dios, ang akong Dios nga nahigugma kanako, muanhi kanako, ug pakit-on niya ako nga mabuntog ang akong mga kaaway. Patya sila o Dios, aron dili malimot ang akong katawhan, patibulaaga sila ug buntuga sa imong kusog o Ginoo, among tigpanalipod. Ang sala anaa sa ilang ngabil o daotan ang ilang mga pulong, mabitik unta sila sa ilang garbo, tungod kay nanunglo og namakak sila, laglaga sila sa imong kasuko, laglaga sila sa hingpit. Unya masayran sa tanang katawhan nga ang Dios naghari sa Israel, ug naghari siya sa tibuok kalibutan. Ang akong mga kaaway mamalik matagabii, mag-uwang sama sa mga iro samtang magsuroy sa syudad. Maglibot-libot sila pagpangitag pagkaon sama sa iro, ug magngulob kung dili makakaplag og igong pagkaon. Apan awiton ko ang imong pagagamhanan, matag buntag, awiton ko kusog ang imong gugma nga walay paglubad, kay dalangpanan o taguanan ko ikaw sa mga adlaw sa akong kalisdanan. Daygon ko ikaw, akong tigpanalipod. Akong dalangpanan ang Dios nga nahigugma kanako.